na. Ge. Ha? Ge. Mo ni ang resulta. Ano na ang porma ila kong gibuangan mo dali ka nabuhi ko ila kong gilubong. Di ang di mo buhi nang. Oo, nakabakod ko akurat na walang porma. Nag-vlog na naman nang. Sige nang. Hi guys, nang. Hi kabayan, sige. Di mo kong katawa, promise. Matawa ka, matawa ka. Di lang kay. Di lagi. Mora ni ang istorya nga gikan kong gilubong ni Zoza, masoy nakabakod ko. Wa, lubong ko nila. Ah, di ka bakod kasgan man ka. Mahimo ay suman. Ang porma tanawa na ba? Nga pa hatong man nang. Kuan, batang taong grasas kasada. Dadi mo ni krasada. Kita mo ingani na Diyos ingani. Imo na. Naimo. Wala mo kang naiiga na. Naimong dragas Enzo. Di mo ko. Naimong dragas Enzo di Gansi ba man ko nimo nang hindi mo ko ka hangatan mo ko mga istorya. Daka ni mo na ron. Ah, bubuan ka na ron na. Alaw na. Oh. Alaw. Ikaw lang lubang Di ron. na ko mag-picture. Ikaw lubang ron. Oh, man nang Tamang tin. tumakan ko. Tamang itong ilubong sa mayo nga naglingkod. Ala naghawin na ba itong cellphone? Awa naman nang oh, nang. Gusto ko na. Lubog ata naghang binuhi nang. Ang binuhi. Asaw nang. Kay di man ni proper nang. Kay naglingkod raman awa. Aga ko lagi ito kong gilubong umalik ko nagsaba. Ang naghigda man ka proper man to. Ano ka nakabakod ko ako tabangi. Nang. Lubog ata. Halab. Hala! Ayaw na kasi pakaliko. Yeah. Gansira. Yubuan. Ano na yan? Abok ron ka ron.